Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug modulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Mayong adlaw sa tanan, o sa dili pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw. As it is our routine, gikinahanglan ang atong limpyo sa atong tagsatag sa kakalag. Pinagis pagsugid sa maong mga salang nabuhat nato ning adlaw ngadto sa tubangan sa Dios. We have to flush them out directly to God the Father. Ug pinagi niana kita mapunan sa Espiritu Santo ug andam na sa kita sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kay ang 1 Juan kanay 1 Juan 1:9 na kanayon man nga, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, dili ang paghingalan o sugid sa mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton, the positive pole of it, sa imong pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas. Acts 16:31 says, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilom, magandam taas ng kaugalingon, magampo ta. Heavenly Father, we thank you once again for this opportunity of studying your word today. Salamat sa mayong panglawas nga imong gihatag kanamo, kini di mailan nga imong plano nagapalihok pa dinhi sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Musa salamat ni tanan o Dios ning among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Welcome kaninyong tanan, atong mga subscribers, mga higala, atong mga followers, atong mga fellow believers. Welcome once again. Ug ang atong pagtuon nagadupot pa kita ni karon nga giuluhan og doctrinal rationales. Okay. Now, kagahapon din ita mohonong nagaingon kita nga ang usa ka magtotoo, kay duha magkaklase ang magtotoo, pildiro o mananaog. Okay? Loser believers and winner believers. Okay, ang usa ka magtotoo nga pildiro, loser, ang iyang makita riyon ang problema. Samtang ang mananaog nga magtotoo only sees the solution to the problem. You see ang difference? But like I said, I always say, it is a matter of choice. Naragyod niya kanimo. Hinomdumi kanunay. Whatever we choose, it is only we ourselves who are responsible, answerable, and accountable to those choices we make. Furthermore, ang atong anihon mo ang atong gibugas. We reap what we sow. Sakto? Galatians 6:7 kana. So let us remember the fact that emotion, balik na buta mahitungod sa atong pagbati, kini gidisenyo sa Dios as a responder. Dili kini initiator. You see the difference? That's how God designed it to be. And apart from it, emotion now becomes the
initiator. And as such, the believer tends to be a looser believer. So that becomes a problem to the believer, di ba? Kaya abini mo, kung bumalik niya atong gisgutan bahin sa pagkahadlok, okay, subject of fear, kini nagaguba sa espirituhanong kinabuhi sa usa ka magtotoo. Salmo 56:3 nagkanayon, when I am afraid, I will trust in you. Verse 4, in God, whose word I praise, in God I trust. 2 Timothy 1:7, God did not give us a spirit of fear. You see, ang perpetual spirituality, meaning ikaw na punan sa Espiritu Santo, diha sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios, divine dynasphere, kini, ang imong pagka-perpetual spirituality suppresses and overcomes fear. Mao gyud na. In spirituality, God, ang usa ka magtotoo makes use of all the spiritual assets that God provides him in phase 2. So, ang kahadlok, therefore, is a problem. Fear is divided into two. Mental attitude sin, o reverence, respect, or awe. Now, ang Biblia na kanayon, fear God and love God. Do you know what that means? It means, paminaw, ang kahulugan ini, mao ang reverence, respect, and awe God. The fear that is mental attitude sin is when we are afraid of man, afraid of circumstances, and of any disastrous situation. But kung ikaw usa ka magtotoo, you focus on God's word, not on your problem. Ayaw tutuki ang suliran, tutuki ang Diyos. Pinagi sa iyang pulong. You know that God is the one holding our life. Right? Siya nagagunit sa atong kinabuhi. Ang kahadlok that is not mental attitude sin is fear on God's perfect righteousness. Perfect righteousness. Ang iyang hingpit nga pagkamatarong, ang atong pagtahod, reverence, respect, and obedience to God's word. Diya sa Deuteronomy 17:19 says that he may learn to fear the Lord his God, to keep all the words of the law. And diya usab sa Salmo 111, versikulo 10, the fear of the Lord is the beginning of what? Wisdom. Now, fear, ang paghadlok, naggumikan kini sa pagkaway, husto, tarong nga paghunahuna. Fear is the lack of thinking under pressure. Kung gipiit ka, na kay kahadlok, huwag ka maghunahuna. Mo na isala. When a believer has nothing to use in times of crises and disasters in life, now fear automatically comes in his mind. Gusto? Fear loses rationality. Fear is failure to learn and utilize God's 10 problem-solving devices. Ayaw gyud ni kalimti kining napulo ka mga paagi sa pagsulbad og mga suliran. Iyahan ni sa Dios. Gisangkap ni niya kanatong mga magtotoo. Now, kaya ang kahadlok God, bahin man kini sa emotional complex of sins. Fear includes unsa? Ehemplo, ang pagkabalaka, ang kahigwaos, ug uban pa mga emosyonal nga mga sala. Now, sayod nga ang Dios wa mo biya kanato. He continues to provide us all the assets,
all the solutions in life, which includes solution to fear. Do you believe that? Now, if you don't believe that, that's your problem. You see, ayaw na gyud kalimti katong atong panghisgutan in the past lessons about the 7 categories of categorical problems. Now, ito lang yung dalikyata, no, as a review. Unsa may naguna nining 7 categories of categorical problems. Well, number 1, distraction from self and others. Ang imo pagkalingla because of us, our arrogance, because of others. Ikadua, fear and other emotional problems. Ikatulo, rejection. Problema ba ng rejection by your friends, by your loved ones? Then number 4 is death and dying. Number 5 is timing. Number 6 is promises versus integrity. Number 7, old sin nature and fragmentation of trends. Now, ang pulong sa Dios, mahimo lamang tinuod sa atong kinabuhi when we apply. Kaya namin itong pulong sa Diyos, be doers of my word, not only hearers. When you apply the word of God in your life, then, sa imong mga circumstances sa imong kinabuhi, anha, matinuod yun ang pulong sa Diyos. We have to be doers of the word, not only hearers of the word. Di ba na? Apan kini, nag-aada agad man lamang sa atong unsa kabubuton, desisyon sa kabubuton. Ako malikon nga, we have to metabolize the Bible doctrine, atong galingon, that we take in. Otherwise, kini, only stays in our mentality as gnosis, knowledge understood. You see, why epikto yapon? Kung gnosis ra. The antidote of fear, by the way, talking about fear, the antidote of fear is a mental attitude, courage. 2 Timothy 1:7, God did not give us a spirit of fear, but of power, love, and a sound mind. Now, when do we acquire a sound mind? Be, kanusa man? Kanusa na ito maangkon kining tukma husto nga pangunaw na? When we take in Bible doctrine solid sa operational divine atmosphere, namo na. We have the power of God from the Godhead. We have the power of the Word of God. Relying on God's power is real courage. Believers need virtue love nga nagagikan kini sa pulong sa Dios nga ginaling na o kini nagatuyok-tuyok na diha sa imong panimuot. It's already circulating in your stream of consciousness. Now, sound judgment comes from metabolized Bible doctrine applied by a believer in his life. It is only by circulating metabolized Bible doctrine in the stream of consciousness nga usa ka magtutuo mahimo nga mananaog nga magtutuo, winner believer. Now, fulfilling the protocol plan of God, unsa may gikinahanglan? It requires spiritual courage by using your mental attitude of doctrinal courage under pressure. You see? Ang but pa sa but ba, kung na ipagpiit nga imong nasinatis kinabuhi, kunya di kang kauna-unang husto, then failure ka, pagyas ka. Ang pulong sa Diyos nagamando nga, use your mental attitude of doctrinal courage kung ikaw gipiit na pressure. In 1 John 4:18, ang pulong sa Diyos na kanayon sa English, there is no fear in love, but perfect love drives out fear,
Because fear has to do with punishment. Now, giyon sa mga to paghigugma ang Dios. Atong gigugma ang Dios uban sa gitawag og reciprocal love. Tungod kay ang pulong sa Dios nagkanayon man, we love Him because He first loved us. 1 John 4:19. Now, so, kitang mga magtotoo, gipahinumduman to rest on all of God's essence. Pila man itong kinaiya sa Diyos, napulo. Atong gitunan, napulo ka mga kinaiya sa Diyos. Sovereignty, perfect righteousness, perfect justice, love, eternal life, omnipotence, omniscience, omnipresence, immutability, and veracity. O ni, napulo ka mga kinaiya sa Diyos, essence, or attributes. So, kung natong gigugma ang Diyos, we should know who He is. Who and what He is, right? Sa man mo pahigugma usa ka tao, wani mo mailhi. You see, kini kung misnomer lang giingon nilang mga para na mga balak ka ng giingon nilang love at first sight, no? Huwag ka tinuuran ka na. It's all emotion. Okay? Huwag kaligunan ka na. So we have to rest on all of God's essences. Aron, ato yung matino pagayo ang atong paghigugma sa Dios. Once we have virtue love, we have no reason to fear. Timan nila. Wana gyud kay katarungan mahadlok pa. Kuna na tay virtue love. Thus, we have to saturate our mind. Lukpon, punon ang atong panghuna-huna sa pulong sa Dios aron mausab gyud to renovate the mentality of our right lobe. Now, ang pagkahadlok God, paminaw, ang pagkahadlok, di lang kini kay pag-insulto sa Dios. Kini nagpasipala gihapon sa Dios. Sanglit ang pagkahadlok, sama ramang guna sa imong gihimo ang Dios nga pagkakon. Makasabot ka ba? You're just making God a liar kung mo mo insisteryo ka sa pagbaton o hadlok. It's blasphemous. It's an insult. By the way, having fear or insisting to fear, kini timailahan na there is still lacking in your spiritual life. Napay kuwang. Taas-taas pag atong pagalaktan kung mao ka na. We still have a long way to go. Now, kung mo kanang surrender tayo, if we give up, throw in the towel, matulad pa sa in English, and not to keep moving our spiritual life, unsa may resulta, we will end up of being disciplined by God. Mga anak mo taniya, disiplinahon tao eh. Let's remember that when we have fear, that means we have no faith. Simple kaayo ka ng unsa, prinsipyo ha. If you fear, that means you have no faith. It's either fear or faith. So, again, it's a matter of choice. Naragis pagpili nimo. Ang usa ka magtutuo nga madinaugon can equate living and dying. Can equate prosperity and adversity. Ang usa ka magtutuo nga nagpadayon gyud siya o insister gyud siya nga mahadlok, mamatay, kini timailhan that he still has not reached the spiritual adulthood sa iyang espiritualong panginabuhi. Wa pa siya kaabot.
Death at the last thing, death is the last thing in the world that should concern you, for you do not know the time, the manner of your death. Basta, ang panangamatayon, niya napunta musod, napunta bahin o kamatayon. Ang kamatayon, alang sa usa ka magtotoo, need not be a concern for him, nga naman. Tungod kay ang kinabuhi is on God's hands. Kinuptan ko na yung kinabuhi sa Diyos. Sabi nimo, ang Diyos nagtahod sa atong desisyon. But once we understand that there is no reason for us to fear death because God is in charge of our life, then there is no fear of death that would bother a believer's life. Kasabot ka? So, atong inumduman, that God did not give us the spirit of fear, but of love, of power, and a sound mind. Ayaw kalimtin ang versikulo 2 Timoteo 1:7. O usab ayaw kalimot, niining maong gahom, niining maong gugma, niining sound mind, which is courage, can only be acquired inside the operational divine atmosphere, utilizing God's Word. Muna. By the way, for a believer with doctrine, living and dying are just the same. Parihara alang kaniya. For him, as Philippians says, dying is what? Profit. It's gain. Ganansya. You see, fear of death destroys capacity for life. Makagubang yun. The believer who fears death is an indication. Balik na puta. Indication kani, this is timailhan nga kanang maong magtutuo is still in spiritual childhood. Bata pa siya. It is only in spiritual adulthood stage nga usa ka magtutuo gets rid or suppresses the fear of death. Because fear is a big problem in life, right? Yes. Muna kalisangan sa kadaghanan. Labi nagwa kay doktrina, wa kay Kristo sa imong kinabuhi. And when fear rules our life perpetually, then we can never have capacity for life. Dili. Ang capacity for life, God, makabot lamang kiniso sa kamagtotoo kung siya nakatungtong na niya ng ang sa pagkahamtong espirituanon. Spiritual adulthood, in other words. When a believer is just fearful because he is carnal, he will have no capacity for life. Fear is the enemy of the protocol plan of God. Nga naman. Iba ka nga no? Tungod kay protocol plan of God is courage. The protocol plan of God is filled with courage, hope, joy, capacity for life, prosperity, blessings, etc. A believer who has Bible doctrine can equate prosperity with adversity. No. Ang spiritual nga magtutuo, spiritual believer, as opposed to a carnal believer. A strong spiritual believer can stand alone, never dependent on other people, but only on God's Word. In fear, there is insecurity. Basta. So, dinita mo nga. Atong noon kiniyaw, atong ipadayon ni Ugma. Ayaw sipyat sa sumpay ni Ugma. O salamat sa mong pag-uban ni nga dawa. Inawat nga kining atong ipangisugutan. Makadugang sa imong napundo na mga doktrina diya sa imong kalag. Kadugang kining panalangin sa imong kinabuhi.
Salamat o Dios nini grasya nga mong ipahimuslan. Dada kami pagbalik uman in the pita. Salamat ni among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.